の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえば、いつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。でも気持ちを伝えてしまえば、いつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。 Lah, lah, lah. Kawa do. Damgo ning buaw no. Kiss-kiss. So, so, so. Singing na gingon. Mo kaya dai damgo kong pinay. Mga tutag lang tumatag tuyo. Sige kag tugtuban. Kuya ka, kuya ka? Kuya ka. Na, na kuya asa. Si Queenie, gidamgo ng Queenie day. Kanon to si kuan to ang tuyom na. Kuya. Unsa gidamgon mo, Queenie? Pagingita og sulod. Oy, unsa pagungit gini ngani? Ko nagpost ng lobo kinoon. Pero Chikas ba, chikas ba, chikas. Wala andaron. Wala to, mga ata. Matag Matag ka na. tujom. Swimming California. Asa sa? Swimming California. Karon pa rin nabalik si Idon Bonhok do. Ano siya kini? Amazing video. Amazing. Diba ko mo ano ko nakuyog nga. Sige, may laming ni Joan ko no. Duka na kayo. Nauwaw, nauwaw. Ay, special kuyog. Kisa. Ako ay kumo. Special nga ko ano. Bisita. Bo. Mo ni bagong guando, tourist spot sa kampo, no? Tonton aw diha. Pwede mo! Lalo! Ito kamera. Kata ginoon. Mo ni San Francisco Bridge. Unsa ba de? Ora pud mo ah. Oh! Sani, sa nga ni nga Mo bridge? siya naggupa sa unang panahon paggupat sa hapon. Mo na nabilin. Eh, sa dagat. Sa may nga na ni dire? The riverside. Uy. Lugar rin sa kuan Mount Everest. No? Dire niya na dagat, yambag. Saan ni nga lugar doon labok? Di bukid nga nahumusan. Saan bukid na siya? Saan karon? Brain damage ka ba? Look! Yo! It's my name. Ismay, sa, sa, sa? It's my name. Kabalo lagi sila ron nga naa ka. Dili ka wala pero nga ron ko. Saan ni Don Lapok? Don Lapok. Don Lapok. Okay, mas masiksihan yung tanan nga na are ang tanang shark. Unsa may kwaon na to ron? Shark iho. Unsa man to kwaon ron? Kuan tuyom. Lo, tuyom. Imong tagaan sa Queenie ha? Oh, pareha na. Manguha og Kay tuyom. gadam gadamgor ba ganina? Mga gani. Unsa man to imong damgo ganina? Queen itong kaon mig sulod. Naong sulod. Ay. Lagi niya pero Pero damgo, damgo dito dito tinuod. Tinuod dito. Ay, Pero sa akong muna. damgo ka dito ya. Itong damgo na ko ba tinuod ba itong kapit ko na ibog. Happy ra dai? Pero yun eh, kabuto nung dito nga mauyab lang. Sige. Tara, Star gitu. love you. Tara man ka dayo, yan ang tubig. Lami, lami mga bay. Para pun para na po na ni kuan. Queen ni. Lain Miss. Di mong siga. Mong siga. Noy. Para asa ni Noy? Dragon Balls eh. Sa? Dragon Balls. Sa Dragon Balls. Para asa ni biyahe? One. Ito pa. Yo, pili-pilit eh. Kura, mahal. Tabi lagi, laom kayo. Lawom ni gini. Lawom lagi na ikuan sa juice. Biyahe ni, biyahe ni. Unsa man ni oras mo larga? Kan, yes. Lolo dos onse. Diya sa Atbang, kami nga nang isla di Atbang. Islam mo. Ano ba? Lagyan kayo masaksihan nyo na kumanha ta. Na dapita. Kung anha kayo ta, tinatag-abot. Unsa man ni dadapita? Kana diya. Muna siya ko. Tayo sumno na mo. Italis nimo. Dahil kayo tanan. Ano ba? Kung ikay mahimong presidente mo na italis. Oh. But nga, stop tuhan ko. Don't labo. Here. Doon lang ba kayo? Private. Kaya dere, unsa man nimo? Oh. Bunod dagat. Ah, dito, ibalhin mo dagat dito. Dira, imo na italis dere. Ya dito. Tara, helper ko eh. Itong helper nimo. Ito na imong gibuhat ya. Ah, nagkuhan ko. Nakuan ko ato katong gikaon ang tibuok tuyom. Anong tuyo? Ha. Talinis mo lagi kina. Dili pa. Ay, ay. Ah, palupig di gatong ning kaon og tuyom dai apil ang Dili ko ato ay. Kanay, kanay pakaon ni tanan ay. Sum na dula bo. Naku, nasaksihan nga. Hindi mo makita sa tanan yung kinabuhi. Yamat ra. Sige, gika ba sa earth? Ikaw gani, di ka makita gani. So, likod siya ganun siya. Pangkilaw. Ano ba? Sa ko niyo, sa buwan ba ninyo? Pakita ka nun lang. Dili, pwede nyo li bukon dito kan. Mo ba? Pagihap ko drink. Sige. One, two, three. Go! Ano siya ikuan? Unsa may ngana na? Tuyong nga swaki. Unsa may in English na? Ay, English ni siya kuan. Bakase. Nindot na siya. Zedlo, buhi no? Drop Ayaw, ayaw kog tusuka. Unsa itambalan na kung matuno ka na? Ano siya? Insla ihi kuno nimo. Untik dia. Ihi kuno nimo do. Ihi. Pero muwa ang kuan. Sa kuno idol kuno, ayaw idol ako ah. Tag-asa. Osa Ginoo no. Singa na ni? Kuan. Repubya. Unsa na? Repubya. Ano siya So, pinakalindot nga. Makaon na. Oh. Sa akong pagkaon na. Tagsaon na siya, crispy ni siya daan ha. Ay mao nang katong gikaon kita ko video katong gikaon niya tanan apil tunok. Ano crispy, luto daan. Sige kino. Kung maibog kasi mong uyab, mo na ipon mo pilak ko. Oh, kana no. Asa na busted man. Di mo nang kuan, she loves me. Ah, sige kino. Sinat. Luya na go, di mo man nang kuha og tunok. Mo siya po, kung kay dagom hiyo yan na si mata. Pa! Sa in English ana? One. Mon ni mon. Ulo! Ay, binuang diya. Mon ni mon. Ha? Mon. Moon. Moon nga itom. Ano si kon Pasko sa inyo, bitter. Ano siya kanta? Sa kanta na? Twinkle, twinkle, little star. Sa Little Star. Unsa to? Little Stars. Kuan siya nasaksihan sa discovery nga. Ano siya pinakala? Sa tambalan ako matunok ka. Ihi ra mo. Ihi ra mo. Wa Mo ba? Tapos Nya. wa Lam kini mong ihi. Makaon ni siya. makaon na. Nya to sa ni tambal na siya. Sa Tambal sa bagubag. bas gutom. Ako ini yung kilawan ng tunok. Chihuahua no. Kaon ay, kaon kito katong naa sa Ano na siya? Facebook ni ito gikaon. Lo lo lo. Wow, lo. Lo lo lo. Lo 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 lo. Damn! Ipaduol ko no. Dali na. Sugod sa iyang dulabo ko. Magic. Patong lagi mong kamot. Magic na. Kublan sa di kag kamot no? Oh. I bat patong ko na sa mong naong. Bansay ko na. Unsay nga na na? Imo na may pag-imuonan mo og pet. Oh. Buhi ana dala sa inyo ha. Unsay may pengana? Kuan si Kuan, cream steak. Ha? Cream steak. Daghan may steak. Isuod na nimo sa korong. Oh, sud ka ron. Kinaon ni. Nya, unsay pakaon mo na? Uy, uy. Lulo. No. Buhi na do. Dala na sa inyo ha kay imo ng pet. Kita niyo, saksihan niyo ako binuhi. Ano nga ni cream steak? Diba may doon, mag-budget ko ba? Diba? Uy po. Kana ikaw ang alaga, maglago niya, pwede ilap doon sa mga. Sige ka na. Kaya ikaw. Uy! So, unsa ni dong? But-but ko nun eh. Mura rin si Don Labok, bot-bot. No, di tinuod tingali. So din eh. Ah, puy, oh, nay, tinuod no, na may bot-bot. Katol gini? Katol ko na. So, kunim. Ay, yaka. Limpyo na na. Oh. Abot sa balay, waan og kamunggay, pangad, dayon. Kuan, timpla nga gamay nga, kuan, asin. Ah, tudas na. Tambal hubog. Perting nindota ni sa kuan eh. Hubog. Calcium man eh, daghan kay calcium eh. Tambal hubog. Tambal hubog. Loh. Ito busoy. Patudlo mo na sa pag-fishing-fishing. Tinuod gini. Bunsay. Gyo. Ma, ma, mangaon sa mi ha. Sa pag-fishing ko ni labi. Unsa unsa pet na po na nimo? Oh. Unsa nga na na? Kan, mule. Unsa nga ni fish? Kan. No bunsay nakuha gid niya. Oh. Kani siya kaning Sige paon mo na do. Umang. Si umang. Umang kanang kan. Shell, Umang. Shell nga umang. Umang gyud. Bunsay sa kana. Yes be. Saan na nimo? Kani siya mo kani siya crispy and ginamos. Ah.